Niya ang paghulagway sa mga isina sa miaging yugto ning atong sugilanon. O manang Amanda! Di ano may sunyot nang! Sabar bay! Sabar kadagal ko na ning mga insekto bay! Ma? Mamanda! Pang abay ba ito nyo? Ay! Sabar niya ako! Ay! Kadagal! Ikaw mo pagsod! Lawas mo! Ma! Ay! Ma! Ay! Nakamanda! Ug karon atong ipadayon ang laing sumpay nining bag-utang sugilanon. Ang mga kaliwat! Gawan! Ay! Sabar ni Maindot! Ma! Unsa man tumay? Unsa man itong ibukag ng Amanda nga bayis mo tiyukan, bayis lingwan? Nada mo inaghan sa inyong bahay din eh! Obtene mihil benedictionem Deet enum quiam separarum Adeum. Amen. Karam! Obtene mihil benedictionem Deet enum quiam separarum Adeum. Amen. May nakasod yun sa akong tilaukan. Mamanda! Mamanda! Sod na mo. Naon sa mga aparador? Natuali mga liguranan? O nangahog ang mga estampa? Nangabuak ang uban? Natandugan na nako ganiha. Kay akong gipang-abog ang mga liguan og lampinig nga nagbahay dinhi sa sod. Hala naman na! Naibuyok! Ay buyok naman! Naibuyok ka! Mingo sa imong ear! Uy! Niya ka di ay lokring. Lugring? Anong ingon na imo tinanawan ka rin ako? Kuan ba? Kung may mga liguan o may mga lampinig nga mupuyo din sa inyong bahay-bahay din okay raman na. Kay bisag asa man ang puyo sila, gusto silang puyo. Pero ang akong hibutngan kay daghan kay mga insintos ganina. Mogi ako naabtan nga may kunit-kunit o pamaak sa ni manang Amanda. Pero wa may butoy-butoy nga silbing agi tapos pinaakan sa mga insintos nga ako nakita sa naong ni Amanda, ni mama ni mo. Unya napasigi pang yaw-yaw nga unsa to. Bisan unsan laing namaak siyang bukton. Usa itong mga mananapa bay? Usa man itong mga insekto ha? Iyo itong mga binuhi nyo? Kung gipangguto mo, napay kamuti sa dabahan. Pagkaon mo. Karon, marag mauron, nindot ron. Antonio! Oo, ma. Uy, kanang inyo itong binuhi. Binuhi ito ninyo. Kalimtin lang to. Ang importante ang kabuti. Dispugahon ko na rin kabuti nyo. Ni ana di ay mo. Unsay nahitabo nganong wa mo'y kamatayon. Mortal kamong akong mga sulugoon. Apan ikaw nga mao'y miso dinhi. Nagtuyok-tuyok kag lupad sa kung ug unya na bangga ka sa butanganan sa kandila ug mikirig nga nahog dinhi sa altar. Atubangan sa kalabira ug mikirig ka ug namatay. Apan dili na ko angay mahibong
Gikan kamo ni Amanda. Ug nagpasabot nga nangabali ug napungi lang ang inyong mga tango. Apan dili ug dili gud kamo makadot kang Amanda. Sama nga ang mga binuhi ni Amanda dili usab makadot kana. Sanglit. Kung nakaangkon man ko og abilidad. Sanglit. Kung gitugahan ako talagsaong kalaki. Mausap si Amanda. Aduna usap siya ni ini. Katapusan na namong panagbagat. Katapusan gubat namo ni Amanda. Mamatay ka na gyud, Amanda! Tinagalan ka na, Amanda. Dagun mo sa imong kamatayon ang katinga nga kalit ka lang malupog sa imong kapilihan ning katapusan natong panagtigil. Naniid ka? Oo. Naniid ka na ako kung unsa akong gibuhat din sa suot. Manuktok lang unta ko aron pahibawon ka nga. Nga andam na ang labisa, Ma Matilde. May sulti ka balok. Oo naman da. Kini mga way katapusan akong pagpasalamat. Alang nimo sa way katapusan pud na akong pagbalik-balik din ninyo. Kinsa man tayo lukring ka taon nga pula ang musig balik-balik din sa inyo nga kanunay mga taon kong busog, kaon, daghan, maura na nang. Maura gitaon to akong ikasulti naman nang. Bugtong kong pagpasalamat. Sige, adon lang ko, adon na mismo yun ha? Sa dili ka pa mulakaw, Lok. Ano ibaw ko nang mana? Di gyud ka buot, nga mulakaw ko nga wa kay pabaw na ko makaon, di ba? Nakatag-an ka, Lokring. Kay ni Agyod, bukhara imong kamo. Okay, ako ning papaanan. Daan ba ko, daghan gyud kay kog madagyo din eh. Kanang imo gikumkum nang lamian gyud kadaw ng pagkaon, di ba nang amada? Anya, gibuka na nako ang akong pad nang niya. Niya. Dawata og kumkuma dayon ha. Okay, kadaghan kayo, salamat. Mura ya, oy. Hait man inang. Mura gikot-kot akong pad. Akong tanawon onsin ni siya. O bangas ka, bakukang lagi ninang. Bangas ka. Hey, bakukang. Bakukang man eh. Uy, bakukang. Bakukang. Ma, ato na mi. Sige anak. Dali, sod. Salamat. Imong anak? Katong uhay nga milakaw? Akong anak. Gwapong bata Liwat siya siyang amahan nga patay na. Unsay balita? Maayo na kayong among maguwang. Og karong gabi magtapok ming managsuon. Kay ipanghatag na niya ang angay namong angkunon. Salamat kun mao ka na. O kining tanan, tungod sa imong pagtabang nimo namo, Amanda. Wa mo bati og kahibong ang inyong maguwang tungod sa nahitabo niya nga mudako og muhiyos ang iyang tiyan. Matud pa ni Manoy, gigabaan ako na siya namo nga iyang gidaog-daog. Dakan kayo salamat, Amanda. Dakan kayo salamat. Sorry ha. Nalangay ko. Unsa may imong nalangayan? Si Lukring good. Naabtan ko na ako nga nanulti siya sa mga kauban na to din sa eskwelahan. Gikumidyahan magod si Lukring ni Mama Amanda. Gipakungkum magod siya ni Mama og dako kay bakukang sa lubi. Labihan lisang ang Lukring. Kay mahadlok pagka magtanaw ng bakukang sa lubi. Diba? Doon amo ko na sungay. Tony. Gibadlong na ko sa Lukring. Kay gawas atong dakong bakukang. May laim ko siya nakita sa bahay. Hasta sa gani ko. Nagalitan. O gibatig kahadlok. Tol kay amo ko naabtan si Mama Amanda nga. Di ko ninitan og bayo sa mga lampinig og ligwan. Ha? Oh. Gipamahid gid si Mama Amanda. Gibadlong na ko sa Lukring. Adun, mahunong siyang istorya. Kay gilainan magugo. Tony. Kadi ito good. Murag, doon na kay problema. Lorita.
Wa maglagyo ang nahitabo sa inyo, ha? O sa nahitabo sab sa amo, Ha? Nga naman eh. Unsa man sa din nahitabo sa inyo, ha? Tony, di na ko mahimutang ani. Wala sakit ka inaasa kong inahan. Lorita, nga naman eh. Pag-abot sab na ko ganina sa amo, nagabati na sab ko nga may giyaw-yaw ang akong inahan. O kunya, nagabati ko og daghan kay mga tingog sa mga buyog o kuban pa mga tingog sa mga insektos nga may hasmang kinako. Apa na ibugog na ko, Tony, kay wa mo ko'y nakita bisan usa lang ka insekto, Tony. Unsa magid ka ni si Mama Matilde? Pahiri na kumpanyo ang imong duha, be. Pumigod. Abi pala unya nila. Nag-away tang duha. Nga naman ang tinanawan ni mo nga rin ako, Tony. Kausa na. Nakais ko tatabahin sa imong nabantayan sa imong inahan. Ug mausap ko. May namatikdan ko sa kong inahan. Ning bago, nahibungsap ko niya. Lawom na kayong oras ng gabi. Miuwang ang mong iro. Apan may bangon si mama. Migawas siyang kwarto. Gililin ako siya. Ug milaw sa balkon sa Mumbai. Hilom sa ko bigawas sa akong kwarto. Ang lihok sa akong inahan ba, murag lawom kayo niyang gipaminaw ang panahon na. Samtang padayong nag-uwang ang among iro. Hinay siya miyangad. Ug nagpiyong ang mga mata. Ako nagtugi ko nga wa makabantay si mama nako. Nga hilom kong naniid niya. Pero ang pagtuod ako nga wa siya makabantay nako. Pero nagkabantay ug nahibaw dahil siya. Nga diha ko siyang luyo. Ug bisag mitago ko. Bisag nagpiyong iyang mga mata. Apa nahibaw siya. Nga diha ko siyang luyo. Ingon sa anak si Mama Matilde, Tony. Ug kaganihan lang yun. Di pa ulit ko sa mua. Kuyog na ko si Lucrecio. Pag-abligin ako sa pultahan, maugyan makikita ni Lucring si Mama Amanda nga natumpa na. Gitabagag pahit. Di ko ninitan og pag sa daghan o nagalalay insektos. Nakakita sab si Lucrecio. Nalisang mi. Gipagawa sa balik ni Mama. Ug gisikaran niyang pultahan. Aron masira balik. Wa ko kagwanta, nanukto ko. Giabilihan sab ni Mama ang pultahan. Apan, nahibumi si Lucring. Tungod kay bisag usa ka agis pidakan o pinahitan sa mga insektos. Wa gid mi nakita si Lucrecio. Wa maglagyo, Tony. Doon ako isulti mo. Sama si mong inahan. May lain sa siyang kwarto. Nga dili siya musugot nga magkasud o musuod ko. Tony. Gididaan ko niya. Gamay pa kong bata, Tony. Lorita. Gamay pa kong bata, Tony. Gamay pa kong bata nga bisan asa may mag-abot og puyo. Sa matagbahay nga magpuyan. Doon nagilinain na kwarto, Tony. Gisultihan ka na ako, anawa ba? Mausap ko. Bata pasab ko nga. Sa matag among puyan. Dili mahimo nga way linain nga kwarto. Kinalang doon nagilinain nga kwarto. Nga magkasud si Mama Margyud. Bisang ganis papangutan na lang. Pan, di siya gusto. Ang ako inahan nga mangutan ako. Kung siyang buhaton sa linain nga kwarto. Nganong ingon man ini? Nganong wa man magkalagyo ay ang atong napanitan sa masinado kainahan ug sa mga hitabo ug makita sab nga katingad-an sa kong inahan. Mausap na yung imong inahan. Nga naman kuno ni Tony. Unsa ipasabot ani? Unsa, Tony? Ipadayon lang ko ng imong pagpaniid. Kay maniid sa pagkuk ako. Ako panidan akong inahan. Kung sa imong mapanidan, o sa saya ako mapanidan, atong itandi-tandi, Lorita. Hangtod nga itong mahibawan. Kung sa hinungdan, o nagpaluyo ng tanan. Basin na lang, ato mapalgan ang tubag.
kung unsa atong masig kainahan. Ma, Matilde. Unsay tuyo? Matuog na ko, ma. Biyernes day ugma, pizza 13 sa Biyernes. Matod pa nila 13 Biyernes. Sa'yo pa ugma sa buntag, ngit-ngit pa, mulakaw na ko. Gusto day tuod. Nahinomdom na ko. Tibok adlaw og tibok kapi ikon, Biyernes. Pizza 13, uwa ka sabay. Maayo kay nahinumdum ka. Sige, katuog na. Good night, ma. Mayong gabi. Una, kung usay mo na panidaan sa mong inahan. Dili gyapon kinibag ko para nako. Nga magpizza 13 ka ni ang Biyernes. Tibuok adlaw og tibuok gabi. Uwa si mama sa bahay. Sayo pa kay kanina. Ngit-ngit pagani milakaw na si mama Matilde. Ug mao gihapon. Dili mo sulti kun asa sila. Ikaw, wala sa imong napanitan sa imong inahan. Ginoo ko, Lorita. Dili na bago na panidaan ko sa kong inahan sa matag pizza 13 sa Biyernes. Tony! Parehas ka na ba si Dato kay inahan, Lorita? Di ganun sultis, Mama Amanda. Kung asa siya paingon, matag pizza 13 sa Biyernes. Ngit-ngit pa. May kanaog na si Mama Amanda sa Mumbai. Magtinabangay kita, Tony. Kinahanglang mahibaw anato kung unsa yung mga tinaguan sa akong inahan ug sa imong inahan. Lorita. O, Tony. Huwag laing magtinabangay. Kita rat yung duha. Gusto ka. Murag gituyo. Nga abuton sa pakitang duha. Kaya nga ito mga ginikanan. Giabot sa pinagi sa ito na panitan. Gibati ka kabalaka? Dili kay kabalaka lang. Gibati ko kahadlok. Magsugod ang ligon sa itong kugalingon, Lorita. Bisan ako gibati na kabalaka. Kahadlok. Gawa sa paglikon. Ato ang pingan atong kugalingon. Nga dili mamatikdan sa ato papaniid sa itong mga inahan. Salamat. Salamat. Ingon, anak. Ingon, anak. Paningkamuti nga muluag ang imong balatian. Salamat. Salamat, Tony. Salamat. Salamat. Miga na imong naong sa akong tanaw. Salig na itong duha. Tagjis na lang! Tagjis na lang! Malipay kay mo! Tagjis na lang! Oh, tagjis na lang mo duha! Kumplito na ang inyong adlaw! Basta, makaduwa lang kong duta! Okay na kayo! Colorful na kaya akong kinabuhi! Kamat mo na ba yan si Miss Tagjis na Fuentes, lang! ha? Nga mukating classes ka para lang magduwa og duta o presyo? Ay, salamat kay naisgutan na gyud ni Miss Fuentes. Siya ro di mo muhatag og tagjis na ako. Tagjis na lang. Ang akong ibalitaan niyo, Lorita. O gingon man ikaw, unyot. Apil ka ninyo, ha? Kay, may kalabutan man sa dis kinabuhing, Lorita. Mao nga, mag-inungay yun mughatag na kong jis para dota. Unsa man, mag-inungay mo mughatag na kong jis para dota. Tagjis na lang. Aron mahibaw mo sa akong ibalita ka ninyo, Lorita. Para sa ninyo, nyot. O, tagjis na lang, nyot. Nindoting balita na ko ninyo, nyot. O, sa man, nyot? Wala mo kakatingong, nyot. Ikaw, Lorita. Anong balita, alukring ba? Tagjis na lang. Ang balita. Tagjis. Sama kayo? Usam na balita ba? Tagjis na lang lagi. Sige. Oh. Naibayin tiyo. Tagjis may si Lorita. Tarong, nyot. Bidani mo, nyot. Unsa lagi ng balita, Siguro kang ihatag din mo na ako, nyot. Unsa lagi ng balita, Kandidata ka, Lorita, o kandidato sa ganyot para sa Miss and Mr. Suba Pasil National High School. Ha? Uy! Binak ko sa balita, Usa mo kay? Mura mo wa ganahi. Wa mo ganahi, ha? Nga daghan man kay gustong mahimong Miss and Mr. Mus...
So kamong duha, ang tinuod nyo, si Lorita ang napilian sa fakulty, nga sa atong classroom ba, nga ang tinuod yun, nga mao'y himuong miss, o niya, ako yun nyot, ako yun ang taon to'y napilian taon nga himuong mister. Pero nibaliban ko, miatras ko nyot. Ikaw mo'y ako gipalabi, ikaw mo'y akong gi-recommender, ha? Nga mo'y mupuli sa akong pagka Mr. Suba National High School. Bi, ambing 20 nyot. Ambing 20 nyot. 20 nyot. Basir na Kung sa'y basir na, ha? Basir na. Nyot, ganun ba basir na nyot, ha? Klase na sa Lucrecio. Unya klase nyot. Ganun ba klase na nyot? Manood din sa classroom. Unya busod na bus classroom nyot. Ganun ba busod bus classroom nyot? Tara. Unya tata nyot. Nyot. Ay, kaway lang may biyahan ni nyot, pre. Diha ka na Lucrecio. Oy, bangas ka. Way lang minyot. May pagwata mo balitain nga Mr. Sumbao, Miss Sumbao na. Salamat sa pagkatuwid. Ato na ko. Amping ha. Kung dili pangilad, ubanan ta ka das inyo. Ubanan ti ka. Ayaw, uy. Sige, manaog na ko. May noon kay nakatultol ako sa inyo ha. I love you. Madali-dali pagit, uy. Sabi di maayo. Akong dugayan di. Pwede ha, uy. Arin ako. Bye-bye. Bye-bye. Pasigaon na ko ang sugat ng Espanyo. Hayag na. Nasa tubig. Tekan sa paningay. Ako na pagto na ito. Magbalik ko kaliko. Tawag yun! Lorita? Tony, Nanawag ka. Nga naman. Unsa man, ha? naligo ko kanina. May tao di ay. Nanglikli samtang naligo ko. Unsay? Di pa ko makamatngon diyang nahug siya. Mihagsa sa yuta. May daligdagan. Sigurado ka? Nagkapati ko siyang tingog. May palayo. Unsa man, muan ako? Anahon ka na ko? Ayaw na. Kung buari ka, di lang ibawaan mo abot sa mama. Mag-abot o niya mo. Basta gipahibaw ka lang na ako. Ayaw ka pala ka. Nanirado ko maayo din sa bahay. Gibuhian na sa dakong usa namong iro. Kung mapaunta mo uban ni Mama Matilde ang dako namong iro nga si Itom, kadtura unta mo ay mubugno sa nangliklik na ako. Nagunsa man ka diha. Nag-ano ba ko sa misa? Kaya manihapon ako. Ikaw? Mukhaon na sab ko. Panid ko no. Kung doon may laki diya sa inyo nga magsigtan ni mo. Kung doon gani, wala duda. Mauna na siya. Naidaghan. Sa ato pa daghan dahil sila. Ang buot pa na ko sa buot ba kanang lain kay tinilawan. Nga marag doon ay desire ni mo. Mailhan na ni mo. Sige. Sige na. Bye na. Amping taon ha? I love you. I love you. Bye. Bye. Ay! Kuyawan ako ni mo eh! Ay! Abi ni mo, Gag. Pabo ni Fermel Culgantes Gomez, ha? Pabo. 20 nyo! 20! Ha? Para duta lang taon nyo. Okay na nakako 20 nyo! Para duta! Yung linito ng dunggan ni mo, Lucrecio. Duta mo! Ay! Malaksinan! Duta na ko nyo! Tawo ako dunggan nyo! Nyot! Ganyot! Nyot! Busog ka na ngayon. Kaduham no, Gab. Nindo to ning irag-irag basta busog tao yung sulob ning luag kayong purulya bilang ka na yun. Nastalyahayan pamati o ya. Paypay ranyot. Busog ka. Huwag may tabo mo kaon kang dili mabusog, Lucrecio. Marko na hibaw mo anhi ka, maong. Nadaghan ako lungag ang kanon.
Usa siya sa kanindot ni tawana. Dalit kay mamatay. Si Tony. Tuwa day matug si Lukring sila, ha? Replyan ako. Matug na ko. Good night. I love you. Unsa kay kibuhat ni Mama Matilde ning orasa? Miabot ng oras nga akong ipaabot. Nahimutang ng tanan din sa ipapaw aning dakong karaan nga pansyon. Untok 8:00. Untop gyud 8:00 sa gabi. Dagkutan na nako ang mga kandila nga naglibot sa kalabira sa akong apuhan. Mihayag ang palit tungod sa siga sa mga kandila. Ug misinaw, migilak-gilak ang kalabira sa akong apuhan. Metam corpus spiritum dium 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 mecani corpus meum matam ritam. Oh, may hangin. Samtang nagasiga ang mga kandila. Apan, magapabilin nga magaparog ang kayo sa nagasiga nga mga kandila. Oh, may hangin. Apan magapabilin nga magabarog ang kalayo sa nagasigang nga mga kandila tungod sa imong gahom. Labing gamahanan dinhi sa kalibutan. Wa makatando bisan gabay ang mihuros nga hangin. Nagpabiling tuskig nga nagbarok ang mga siga sa kandila. Nagpasabot ug sa makausapa. Nagpaila kagyud nga niya ka nagauban kanako. Ikaw ang gamhanan sa labing gamhanan sa maitom nga gahom. Matam ratam mitam. Obteni mihil benedictionem diet pax min omkiam separarum adeum. Amen. Ang ginadamgo o ginapangandoy kong langgam. Ang ginadamgo o ginapangandoy kong langgam. Ang ginadamgo o ginapangandoy kong langgam. Obteni mihel benedictionem diet pax minum kiam separarum adeum. Amen. Batog sa akong bukton. Dugang kaalam, dugang abilidad, dugang abilidad, dugang kaalam ang akong pangayoon diyan nimo.
O hari sa dili maulagway kalisod, kapait, kahugaw. O hari sa dili tupngan nga kasakit, kaguol, suliran. O hari sa danan, pagmanapaw, pagsimba sa Diyos-Diyos. O hari namo sa kapangis, kapintas. O gari ka sa tanang matang sa kadautan. Pinilit mo kami nga laing matang nga alagad sa kahalangdon sa imong kangit-ngit. Gusto kong maminaw sa imong suko. Ipalanog ang imong kasuko! Sa gunson ang kalanog sa imong kasuko! Dugang kaalam! Dugang abilidad! Aniya ka na ako! Ma, Amanda? Salamat sa imong pag-abli sa pultahan, anak. Di ka na kasi mong lakaw, ma? O anak, katuog na lang dito balik. Lawom ang gabi eh. O, ma? O, unsa ron? Katuog nagbalik, Antonio. Uwak? Antonio! Oo, ma. Matugog balik, Ma Amanda. Gibati ko og tumang kakapoy. O, kadiyot lang. Mama Tildy. Salamat sa imong pag-abli. Ngano, Loretta? Mama Tildy. Unsa, Loretta? Unsa ka nang nasi magluyo? Loretta! Oh, naibaw ko unsa ka nang nasa akong luyo. Sira na to ang pultahan. Itom! Sige na. Pahawa na. Mama Matilde. Oh, si Itom ang imong nakita. Anong... Mama Matilde, may dako og sabot si Itom. Balik na katog, Loretta. Mama Matilde. Loretta! O, unsa man, unyot. Di lang taman ang hid sa imong mama, unyot. Nakatuog pa. Talaga eh, malita. Maliit ka ta, unyot, ha? Oo. Unsag yang adlangan ni mo, nyot. Nangita kag toto, nyot. Katong uwak ako nabati gabi eh. Nyot. Awa, waman. Aw. Tana, Lucrecio. No. Nyot. Naibaintindihan, nyot. Ha? Adi. Misamot mong kagkagwapo, nyot. Gusto na kay 20, nyot. Hain man, nyot, benyot. Oh, kini. Arang ka ni sa mong bulsa. Dako kini. Dako, Mabungog yung kini. Kumo man na, nyot. Abi na kong 20, nyot. Pait na yun yung way kwarta, oy. Mayo pagduna. Nainganok pag maayo. Lapoy kay siyang tanawon. Di ko na lang siya pagkawan. Muadto na lang ko sa eskwelahan. Ay, mayo kay nahinumdum ko. Tanaw na ko sa ilawom sa silong. Akong liliun sa silong. Oh. Wa man ilawom sa silong. Hay, mga. Oh. Di na dahil sa kulay ko. Oh. Wala. Midakog yun maayos si ito, ma. Midakog yun siya. Itom?
Murag mitupong na ka sa kong dugan. Tao-tao naman din ni school dahi, Lord. Dito mi natog sa ila gabi eh. Hain man si Tony. Ada man, kanang naglingkod sa ilawom sa kasya. Ganina ra nang nagpaabot mo. May paliton lang ko sa kantin, Lukring. Okay, 20 lang, Lord, be. 20. Maura gini kinanglan ako, 20 lang. Sumol na kayo ng 20-20 ni mo Ay, ay. presyo. Himuan ang 30, oy. Ay. Oy, dai, Lord! Ang bisyo mo, kumidyante ni Lorita eh. Basig nalimo siyang ako'y kumidyante din eh. Oh, tag 20 na lang, tag 20. Kinsay doon ay 20 diha. Kinig yung duta mo yung nakaingon sa 20. Hi, Loretta. Hi, Dominic. Good morning. Salamat kay nialajud ka mapalit sa akong tindahan. Mahal mo gud ang imong mga tinda dinhi. Mahal bitaw tinuod pero ihatag man ako nimog libre. Ha? Oh, seryoso ko. Basta ikaw lang. Kung to sa imong gusto nga magustuhan sa akong tindahan, ihatag ako nimo, way bayad. Hala. Libre para nimo. Kay ikaw man, Loretta. Tininood kining ako diyan nimo. Sa may gusto nimo, itudlo kay akong ihatag nimo nga way bayad. Napkin lang palihog. Dara. To ka pakiti niya, gawata. Wani bayad. Ihatag ako nimo, libre. Kupahagi ni mo, Loroy. Bisay kinsa din sa eskwelahan. Huwag yung makatupong sa imong kagwapa. Gidugo, day ka? Bayad sa napkin. Usara ka pakiti ang akong paliton. Adawata, oh. Di lagi na ako ni pabayaran ni mo. Libre lagi na. Basta ikaw. Nagtuo ka nagkumidya ko ni mo. Bahala di ka mo dawat. Ibili na ko ning bayad. Dara, oh. Dominic, papalit ako face tissue. Tag city na, Chuna. Ayun lagi. Dili kong dawat, anak. Ano yung kalain, ha? Tinunood ba niya ako, Basta, gustong magustuhan sa kong tindahan. Pagsulti lang. Libre para ni mo. Dominic, doon na kailang customer, oy. Hi, Lor. Hi, Chona. Loretta. Lor. Dominic, nanguyap kang Loretta? Kung hatagag higayon nga nung di magkano. Guwapa ba kaya na si Loretta? Guwapa. Face tissue, be? Kaya, oy. Kadugay na mas kantin eh. Murag, importante kanyang istoryang Dominic. Sa inyong istoryahan. Nagpalit kong napkin. Napkin na di eh. Yadugay ka marag istorya. Unsa lagi inyong istoryahan? Ambot unsay pasabot niya. Kaya kung giingnan na bisan ko noon unsay akong gusto siyang kantin, di ko niya pabayran. Ihatag niyang libre nga rin ako. Huy, ano ako mo tingog. Pero gibili na ko ang bayad, uy. Di niya dawaton, mong gibili na ko ang bayad. Sakit talaga sa akong puson lagi. Uy, ano ka mo tingog yaton? Ganina sa pag-abot ka mo. Nagsige nagtutok si Dominic ni mo. Ha? Grabe kasi nakatutok ni mo, Dorita. Unya grabing nakatutok. Ngano di ay? Nalimot ka tayon. Gingnan ka na ako. Nga panindig kinsay magsigtutok ni mo. Kanang lain kay tinutok ka ni mo. Kay may mong siya suspect nga mo nang li ni mo gabi nga naligo ka. Di ba gingnam ka na ko, anak? Nalimot ka. Tony, lain ra ba kaayos siya? Gibira ko din ang akong kamot kay iya mang gikuptan. Magbantay ka niya. Magtabangin ta paniid. Nagdudag ako. Nga mo nang li ni mo. Tana. Kay klase na. Si Chona marutag among gusto. Siya mo yung ngayon na mahimong misuba National High School. Dili pa, no? Ato na ipaagi og votation. Ay, bayo pa. Pilian nato sila si Chula o si Lorita. Kung sa'y dakong makuha nga votes, siya may atong manok sa atong classroom, di ba? Sinasunda na dahil natong votation. Ay, daon sabi mo. Di na ipagig butisyon ninyo. Ay, naunsa makay. Kada kikipilis, Lorita, sa bakulting mo yung manok sa itong classroom. Siya na yun na. Kaya bisa ipagi pa ninyo yung botisyon ninyo. Mudaog yun na si Lorita pagka mayor.
Mayor sa bantayan. Ano na mayor man eh? Sa mayor ba sa kuan ba? Pili na mayor. All right. Oy, Everyone, let's go to votation. Okay? Lucrecio! Oh, yes, ma'am. What do you want from me? Do you want you? You have a very loud voice. Sipa ka kayong digog. Okay, loud and clear, ma'am. Kinsay gusto Juna! Ipon na to. Murag ubay yung niya isa na. Ipon na to. Usa, duha, tulo, opat, lima. O, 5 rin kutob. Bitahan na lang kayo mo, 0. 5. May na lang kayo nakalima. Pakpaksan mong 5. Kay 5 raman mo. O, 5. O, nakapakpak yung 5. Kinsay gusto mo rito? Awa. Yaw-saw taman eh, ha? Gamay ra kayo mi pataas. Mininglis, si Lorita mi daog. Gamay ra man kayo ni pataas. Ang tanan ra man hapit. Pakpak tanan! So siya may atong manok pagami subana sulalay ko. Mabuhay si Lorita! Ay kinagwapan sa subana sulalay ko. Pakpak! Away kay mahimo ana nya. Gi kayo nas tanan yo. Gipaagi pag yung butasyon kung kisay angay ha. O nya si Lorita mi yung bidaog. So siya may atong manok. O makaupa na kaani kay manok naman Lorita. Siya may manok sa atong classroom. Oh, napadog din ay. Milo. Tag 20 na lang. Daog lang duta ni. Tag 20 lang mong duha. Lucrecio, hilom di ay. Hilom. Ni ana magiday ka, Lor. Mas kang kapuyan ako announcing gani ano? Mura malangkat akong ubol-ubol singgit. Tag 20 mong duha. Impas ng duta ni. Beri be. Lakaw dito Lucrecio ka. Magsulti pa may aning tawhana. Tasa na ni. Tag-J's lang bumi. Tag-J's. Oo, dara oh. Lakaw na Lucrecio, lakaw na. Uy, ikaw niyo utangan kag J's yun ha? Utangan. Hagul lagi din mo niyo, oy. Mo kamo dia, mo J's dia. Uy, unsa man ka? May paidunay ko. Ato tapos sulti dito bi. Ay din Sisag tutot mo suminik ko. Mikalit ka lagawas ganina sa classroom. Gitanaw gani ka nako, mitanaw sad ka nako. Wa ka makasabot nga gisinyasan ka na kung dili mo gawas, pero may gawas ka gyud nga murag suko kay naw. Oh, kasi kung tanaw. Ganahan mo sa ka. Labi na sa dang halos tanan may butar nimo. Aron man ayon ko nga makandidata ka sa eskwelahan. Wa in town, uy, wa gyud. Ay, naunsa magawa in town kung gusto ana, pataka man lang ka. Niyo sa mo ron ana. Ikaw mo kandidata sa atong classroom. Giuna ka nako aron sultihan ka nako. Nga di ko gusto. Dili ka lang ha. Kaya makigsulti ko ni ma'am. Dili ko musugot na ako'y kandidata. Basi napugos ka lang. Samang taong ka, uy. Basi naahat ka lang. Tana, good, tana na. Kuyuki ko nga ito, ma'am. Aron makabati ka yun. Tana ba? Uy! Huwatan ko na mo din Hala, Cho! Murag nag-away ang magtiayon. Nag-away ang banag asawa. Wala ko na may bawang bayana nga may hilom nga kaibog si Tony nako. May baw baya mo girls. Pero naman ang nagpasabot si Tony nako nga dako siya gusto nako ba? Pero gihuwat ko lang siya nga musulti na nako ba? Kay dili gyud ko maglangan. Sugton gyud ay nako si Tony. Pero unsay nahitabo? Giilog siya ni Loretta nako. Ay! Mao ba? Mao lang uyab silang duha. Napugos lang si Tony pagsugot anang Loretta, no? Ay! Kaya nagilak-ilak ang kuno nas Loretta. Nasugton siya ni Tony. Uy, hala! Siya di ang nangulitaw ni Tony? Oh, kapur! Kaching! Karon, nadana gyud niya sa iyang sip-sip si Ma'am Gloria. Og siya gyud ang kandidata para sa tong classroom. Ay, kachipay hana no, grabe. Girls, dinhi lang mo. Oh, asa man ka? At nga nako siya sa gawas. Misud siya sa atong classroom.
Sip-sipa na sa tingalan niya si Miss Gloria. Uy, ala, sige, lako dayon. Bugno ka dayon. Kay, ni, ame, tabangan na itong bugno na si Loretta. Bugnoon ko yun siya, no? Oh. Ibagnos kinakumbati niyang naong aron mo samot ka batig naong. Tanawaw niya ninyo, girls. So, mao di ang imong tuyo dako, Loretta. Yes, Miss Gloria. Mauna, ma'am. Sorry kaayo, ma'am. Dili ko, ma'am. Ug unsa pa imong rason? Basta dili lang ko, ma'am. Dili ko gusto. Mauwaw ko. O mauwawan lang sa punya kapilang ako mga classmates. O labaw ka na. Dili ba dawat ang maong rason, Loretta? Di lagi in taon ko, ma'am. Uy. Paminaw. Kung worried ka nga makagasto mo og kwarta, di ba ni kwartahay? Doon na tayo mga panel of judges nga maoy mo pili kung kinsay mahimong Miss Suba National High School. No money involved. Basta, ma'am, di lagi taon ko, ma'am. Kung mo back out ka, ikaw mismo ang magpakauwaw sa atong classroom. Kay final na nga usa ka sa pilion nga mahimong Miss sa atong eskwelahan. Naman ang tayo daghan, di, ma'am. Uy, si Chona. Gipili ka na. Ayaw ko ha ang trust and confidence sa tagsa-tagsa nga mituon nimo. Baliko na ko. Final na kadto ug dili na mahimong may mo-withdraw bisan kinsa ninyo. Sorry. So, mupadayo na ta sa atong events. Uy. Loretta, nga naman ka. Halos tanan gusto mahimong kandidata. Kurang ikaw ray dili gusto. Maalagi unta. Si Chona unta tumamu. Angayan kayo siya, Ma'am Gloria. If you don't mind, naapa ko'y buhaton, Miss Loretta. Thank you and good luck na tong tanan. Uy. Saon man nina ko, uy. Unsa man ko na imong gilak-ilakan ko no, Lord? Ay, salamat, Cho. May kiniaka. Ngano? Cho, may kiniaka. Ngano, oy? Nahuman na sad kag sip-sip sa atong maestra? Cho, kuhaan ka ng Sip-sip jud kang animala ka. Aron ikaw mo ay himo ang kandidata sa atong classroom. Ayaw pag-ana, Cho. Uy, giatong ginako si ma'am kaya akong gibalibaran nga dili ko gusto ng kandidata. Mahilag man gani kung ibalibad niya. Salamat kay ni Aka. Tanadyo na. Uban ni ko nga to ni Mampi. Tabangi ko. Ikaw may ako papulihon ako. Kaya di man ko gusto, anak. Good. Himoon ko nimong bahaw? Punaan nimo ang gibuhat nimo nga rin ako? Nga gi-underground ko nimo? Aron ikaw mo ipilion? Wa kay angay, oy. Unsa man ko na nakaangayan nimo, bi? Nga mura ka mamaligya ay lagi na mos? Sagdi lang. Gigwapahan ka nimo? Nagtuo kang gwapa ka? Di tao na maotso. Uy, pataka man lang ka. Bugla na yan! Nga na mo, uy. Baga yung kagnaong! Baga kagnaong! Ay! Baga kagnaong! Kinayang buhok ay! Ang ko na imong buhok! May sana po. Upawanta ka! Upawanta ka! Larutan na kasi mong buhok, Loretta! Ulong ka na! Loretta! Chona! Ayaw! Gusto naman! Gusto na lagi! Gusto na! Gusto na ba? May ka! Lord, sakit. Ano kita ba nga naman yung bugno si Loretta? Dominic! Buhay na Loretta! Ay, nagkaksa! Chona! Ano ba hinungdan? Sip-sip man ang bayana! Baga kagnaong! Pakauwaw lang na siya nimo, Tony! Diri ka pa nako? Bulahan ka pa! Malipay ka pa! Kay saan ang tindera ginamos! Katilaw lang yan! Girls! Let's go! Nakatilaw na siyang tagam! Dali na mo, girls! Diyan, gunitan, tigatyan, balagpatan. Hay man sakit ni mo, Lord. Ano ko pick up niya, Dominic? Sorry. Pero ano ikaw? Imong baga na siya gidakos? Uyab mi! Bao ba? Tana, Lord. Dali na. Wala na si Loretta na unsa mo kay? Tana. Di pa uli na sa ila. Oh, mabalik ba ito siya din eh? Dili na. Mo-absent siya karong hapon. Naunsa ni Chona eh.
Hibaw man kung anong iya itong gibuhat. Naibong mo na ako, Suna. O dito lang yung gipahimungot ni Lorita. Hilom mo, Lucrecio, hilom. Ibog ba? Ibog na ako, nabuglo man ang kanahan. Buglo siyang lain! Ari na to siya buglo na ko! Bida! O saman? Saan na pagkasulti ha? O saman? Hoy! O saman ka? Hoy! Magstorya ta! Hoy! Noon saman ka! Hoy! Oh, sa'yo pa man. Nganong may pauli ka man? Nganong sa'yo kang may pauli? Labad ang akong uma. Time para ko. Masod ako sa akong kwarto, ma. Kaniyot! Nganong milaguman ka ng naong mo? Ayaw paghilak-hilak. Nganong milagom kining imong naong kinsay nagbuhat ani? Tugaani ko! Wani tuyo miapil ko og duwa sa volleyball. Pag spike na ko, gisagang ang bola sa kontra og nalahos ang iyang kamot dinhi sa akong naong. Mauna ang nahitabo, ma. Maayo kung maunay tinuod. Apan ko na makakaman gani, kay nakahadlog ka nga mahibaw ko sa tinuod. Mahibawan ko ra gihapon, kung unsa ginaingnan anang milagom ni mong naong. Mag-ilis na ko, Mama Matilde. Kadiyot. Ma, ngano ma? Atubang ra nako. Grabe gudi ang kusuga sa kamot na misagang sa pula. Milagom ang imong naong ug nagisip pagyud ang liab sa imong uniform. Ambot nga nung nagisi sad ni. Sige na. Pag-ilis ito. Dadaw niya ka ng imong uniform nga nagisi tungod sa duwa ninyong volleyball. Oo, ma. Huwag ko pagto sa iyang katarungan. Lakom kyud ay. Maklaro kyud. Si Mama Matilde. Dili kyud mailhan ang dagway kun mituo. Uwa mo tuo sa kong alibay. Ma? Mama Matilde? Diara ko sa kayda. Nagtahi ko. Maadto na ko. Mangutan na lang ko nimo. Sa imong bana-bana. Makaila ka ko sa wa tuyua o tinuyo gyud. Wa ko makasabot, ma. Sama sa may mamatay nga aksidente o dili aksidente kay gituyo gayud. Wa ko makasabot, Mama Matilde. Sa imong hunahuna, makaila ka ako kung si kinsa ang misulti sa tinuod o sa namakak. Ma. Pero kining sunod na kong pangutana nimo, makatubag ka na ani. Makaturunganon gayud. Tingali, oy. Nga, sakitan ang usakay nahan nga nagmahal sa iyang anak. Kung may mupasakit sa mahal o pinangga kaayon niyang anak. Lagaw na. Kay hapit na mo alauna sa hapon. Paamin ako, ma. Ato na ko, ma. Nangagot ang ipon ni Mama Matilde samtang nagsulti. Mihait ang iyang mga mata. Maambot ani akong inahan. Lisod to karon. Lorita! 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 Unsa, uy!
gisabaan ni mo, uy. Huy, wala ko'y pangduta ni mo, Lucrecio. Igo-igo ras pamliti ang Ay, akong sos, kwarta. taon-taon. Dili duta ang hilungdan ng gitangan ta din ni Catch Gate. Uy, gisugo kong bay unyot, patangan ka din niyo, sultihan kang di ka palahuson ko do. Palahuson gas principal, kay tuas unyot dito. Nagwa sila mo gawas. Kini noon, duta na ni. Nakay 20 diya, pang duta, Dorbi. Humanag yung duta ni, humantikaan yung duta ni. Be, Arbi. Wag ka pulian ang imong duta, Lucrecio. Pangitaglain, uy. Duta yun na, Lord. Duta. Ang siyang ilisan sa nimog dito. Sa tinagalog na duta na. Uy, Lorita. Lorita? Hoy, Lorita! Awa na. Gibiyaan na san ko. Duta biyaan akong kinabuhi, oy! Maligimitik ka na ako. Nga may eskwela ka karong hapon. Ikaw ka ma-absent. Huwag ko load. Huwag ko ka-reply ni mo. Gipaliyog na ako sa Lucrecio nga atangan ka sa my gate. Kaya nakip ko. Gipatawag ko ni ma'am ganina. Kay ako may nagbuwag ninyo ganina, na tuna. Pangutan ko sa ako nakita. Akong gisultihan. Namoy ko naabdan nga, nag-away mo sa tuna. Ikaw lagi paabot sa sud. Na, pasayloong gid ko nila. Kaya man kong mahibaw nga ipatawag ko nila. Tana, ubanan ka na ko sa sud. Na ikaw ba si tuna, yung mama? Hasta ang iyang inahan, maldita kayo. Lain kigbatasan. Isog kayo. Murag di mo respeto maestra. Naglungot-lungot mo nga makita ka. Ha? Gawa sa inahan. Naasa ba mga amiga ni Tuna? May saksi batok ni mo. Ikaw gyud ko na nakasa. Kay ikaw gyud ko na nangunag away ni Tuna. Tony. Tana. Kuyugan ka na ko sa sud. Tana. Ayaw, Tony. Di na mahimong. Ikaw lang usa dito. Samtang sila daghan. Wa ko isa. Gawas pa. Naay maestra nato ug ang principal. Dinhi ka lang. Siguro ka? Dinhi ka lang lagi. Sige ha, musod na ko. Wa na ko ni pakana og yuta ang akong anak. Nag-antos ang amahan ani nga nagtrabaho sa kuit. Aron lang lamiag malong pagkaon ng kanon ning akong anak, ma'am. Ha, unya pasakitan lang og laing tao. Sayon-sayon no nagpasakit og laing tao, ha? Excuse una, ma'am. Loretta? Good afternoon, ma'am. Sod, please. Mao na siya, mi. Ma'am, sorry kaayo, ma'am. Wa ko mahibaw. Unya man unta sa hapon mo imbestigahon human sa klase. Pero bianhiman ang inahan ni Chuna. Wa ko mahimutang. Og dili gyud ko mahimutang tungod sa sinalbahis nimong gibuhat sa akong anak day. Imo siyang gibugno, ha? Ha? Unsay katungod nimo pobreha ka? Nga imo magipasakitan ang akong anak. Ha? Ma'am, palihog. Ayaw, ma'am. Palihog balik og lingkod. Anam-anam mo nato ni. Dili ni masulbad kung gamito nato ang kainit sa atong palihog. Balik tag lingkod, ma'am. Mura magnakamatngon ko. Nga gidapigan nimo ning hilas og pobre og batignaw nga maoy may pasakit sa akong anak. Ma'am, dili na bao. Sayop ang imong pagtuo. Ni anay mga saksi. Misulti na ninyo nga kining animal nga bisag pobre, bati o ngilad pagnaong nga maoy may pasakit sa akong anak. Niya silang saksi, oh! Nakabati ka na sa ilang gisulti nga kining Loretta maoy nanguna o maoy namugno sa akong anak. Pero may lang yun kong bulihon ni aning batignaw. Di daw na tinuod, uy. Kani ato pa, Lorita. Kani ato pa yun may kalagot kag kasina ni Chuna. Kadagana na mo bulihan si Chuna. Si Chuna? Hangtod nga imo na siyang gibugno ganina. Unsa may akong sa nimo, Daylor? Gusto ba kay ko makig-amiga nimo? Pero imo lang gyud kong daog-daogon. Nasuya man gud ka kay permi kong daghang kwarta. Unya, gwapa ko kay nimo. Layo na kayo kag dagway ni Chuna, day. Pero tungod sa imong kasipsip, ikaw mao'y gipalabi sa mga maestra dinhi nga mao'y ikandidata. Ma'am, sobra na kaayo na. Mihangyo manggani kini si Loretta nga dili gud mo dawat. Bibalibad si Loretta og si Chona manggani ang gisuggest ni Loretta. Pero human na ninyo pasakit ang akong anak.
Kay mao inyong gipili kining batignaw og salbahis pag yung batasan. Mao ni inyong ikandidata og miss dinhi sa inyong eskwelahan. Ha? Wa mo'y mga huna-huna nga pila na ka-electric pa lang akong na-donate ning eskwelahan, ha? So, pas elementary pa gining akong anak, hangtod nga mi 4th year na ni siya. Nagsige na kong hatag og electric pa ninyo. Unya, ingnon lang ninyo ini ang akong anak. Ma'am, di na to masulbad kung ingon ni Ana ang imong pagtuo. Ibalhin ako ang akong anak. Ha! Kabati aning eskwelahan sa gobyerno. Napay inyong K-12 ninyo. Naghasol-hasolang nas mga kabataan. Dili na nako pa eskwelahan ng akong anak ninyo eskwelahan sa gobyerno. Ibalhin ako na sa eksklusibong eskwelahan. Kay dili ko gusto nga bulihon lang in taon stuna dinhi og kamong mga maestra og maestro walay nahibo. Ibalhin ako ning akong anak. Og ikaw, pobre og batignaw. Agad di mo patsyon! Lorito! Lorito! Buhis mo, Lorito! Buhis mo! Ihatod ka na ko sa inyo, ha? Ayaw. Ani lang ko din ni manaog. Nabala ka, magugo. Ayaw, laki. Sige ha, manaog na ko. Sige na. Lorito. Larga na lagi mo. Balik na sa inyong agi. Sige na, bye. Unsa ko nasabkat na ako pagkalipay si Mama Matilde. Mayo kay uwa si Mama din sa taas. Salamat. Uwa pa siya. Ang tualya. Darang tualya. Ganinang hapon, milagom ang imong naong ug nag-iisi pa ang imong uniform. Karon may garas ang imong bukton. Nag-iisi na usap ang lain imong uniform. Karon mangutana ko nimo. Unsa man di ay kong klasiha sa pagkainahan. Nga imo na sa kong limdan kung unsa ko'y nahitabo nimo sa inyong eskwelahan! Unsa man gyud ang tinuod nga nahitabo nimo dito sa inyong eskwelahan! Kaluoy sa minahal ko kaayong anak. Pagka makaluluoy sa pinangga ko kaayong anak. Dili lang kay ang imong bukton ang nagaras. Ang imong liog nagarasan. Ang imong tangkugo nagaras. Ang wani mong bukton milagong. Ang mga garas agi sa mga kuko. Mama Matilde, ang tinuod, mauni ang nahitabo. Ayaw na. Ayaw na ko sultihi. Nawa na ang akong interes na mahibaw. Ayaw pagreklamo sa kahapdos aning akong idapat nga sampal sa imong mga karas. Agwanta ha.
Ambi ang imong bukton. Pahiran ako aning lana sa akong garapa. Agwanta, anak. Agwanta. Hangad kay akong pahiran, ha? Ang naa sa imong liog. Dayon ang imong tangkuko. Natambala na ang tanan mong mga garas o mga samal. Lakip na ang imong mga lakong. Manihapon na ta. Human sa atong panihapon, mupahuway kag sayo. Nakadungog ka ba nako, anak? Oo. Pagaksa ko nimo. Kaluoy sa akong anak. Intaon. Kaluoy sa mahal. Pinangga kong anak. Murag, muundang ka na tingali. Miinom naman kag tubig. Tanaw ko nimo, way gana nga mikaon. Unya, busy kaayo ang imong cellphone kay nagsigig tingog. Busy sab ka nga nagsigig basa o nagsigig reply. Kinsa man na siya nga imong gikatik sanay, Antonio? Classmate? Classmate? Babae o lalaki? Doon ay babae, doon na sa'yo lalaki. Una ko nimo, Mamanda. Hello? Papay? Maupay, pagkapan akong kaon. Kumusta man ka? Nga naman ka? Nga nang mahirap man ka? Uy, babae ang gikasulti sa akong anak. Naunsa ka? Huwag mahilak ang babae. Huwag gi-off ang loudspeaker. Ulitaw naman daigit kinis Antonio. Panahon na nga mahigugmaon siya o mahigugma sab niya. Kinsa ang maong babae? Ayaw na ipadayon og sulob ang imong uniform. Ma? Dili ka mo eskwela. Dinhi ka lang sabay. Pero... Ang akong pagbuot, dili ka mo eskwela karong adlaw. Nagsakit ang imong kaunuran tungod sa mga bunog ug pamaol. Ipahuway ang imong lawas. Mupatuo ka na ako o dili? Mupatuo ko ni mo. Maogi husto. Mulakaw ka, Mama Matilde. Ma! Mama Matilde! Asa mo ka si Mama Matilde? Hello? Tony. Hay naman ka. Dili mo sugod si Mama nga mo eskwela ko. Ipahuway lang kuno na akong lawas. Gibati na ko kasakit sa kong kaunuran. Sakit ako mga bukton. Sakit sa kayo akong sa paglapnot sa inahan ni Chona sa kong buhok gahapon. O sige, ipahuway lang na na. Sige, mora to. Amping diha. Bye. Love you. Love you. Duta! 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 Nakakay problema niyo. Duta. Ikaw sa ipog duta diada. Nakakay problema. Porbida, duta ba yan imong cellphone do?
Mura ba na akong ipasabot? Dili, duta nga computer. Duta yan mo cellphone. Porbida. Pero huwag na kay 20 diha. Mas maayo yung duta do. Mas maayo gitu. Ano mga? Ha? Bitaw sa? Abi ni mabay. Gito is gin lang pahitabo. Si Loritan man hinuoy sa daan noon. Ang uban nga, wa mahibaw taon, wa makakitas tinuod. Mutuo sa taon, sig palakaw, sinaan ni Chuna taon nga. Sa mga migas ang Chuna, nga sila mo'y gibuli ni Lorita. Bida eh. Hindi naman ganun mo eskwela sa Lorita. Kaya gisi kita sa kalawasan. Tiyo mo na! Unsan man ang kalibutan ron ay. Ang gusto naman may sayop. O ang sayop, mo'y soyop. Ay, soyop naman. Mo'y husto. Ha? Ang dautan mao'y gipangita o gikinahanglan. Pero ang katarong, ang matarong, mao na mahinoy gilikayan. Pero sultihan ka na ko do. Ikaw do, Nyot. Liwat medyo kang aning Eugene Rabanez, o Nyot. Bisang magkinaonsang kalibutan do, maghibat ang dagwais kalibutan do, Nyot. Bisang ginaonsang mga metabos kalibutan, Nyot. Bisang unsay mga problema dasmag sa tao din sa kalibutan, Nyot. Basta naalay duta, Nyot. Sulbad yung tanan, Nyot. Duta ray katapat sa lahat, Nyot. Diba? Ay, murag mauro magyapo ni tao isinahoy. Daan bagigo, alagig yun. Wadyo ko'y mahimuan eh. Biyaan ako. Dahil dangob sa mga ingon ani basta magyaw-yaw na galigo. Ako nalanding usa din eh. Duta biyaan ni kinibuliat! Tinudon gid ay si imong mami nga ibalhin kag laing eskwelahan. Mobalin ng sadyod ko. Way lamit ng eskwelahan na. Mo ni man gani rin si mami. Kay formal ming mananghid. Magbuwagay na di ay taan ni Chun. Matiksanay lang tagod. Wa ko makakita sa sip-sip ay. Absent man tingali? Grabe bunog ang sip-sip no. Kipugno gyud siya ni mami at tubangan sa mga maestra. Otros ang mga maestra, wag yun nahimo. Mubabag sila. Iapis nagbugno ni mami. Saan naman ka diha, ha? Ino mo man lang taong kagibiyaan nitong yaw-yaw ako, Rosa? Nagpalit ko ballpen. Kaya wala ko ballpen. Basta ka na ka mo palit ang bugnaw kay soft drink do, ha? Soft drink do. Kay, halibihang kain na ito ron. Ay, buntag ba ni sa'yo, init, ba? Diba ko magiloy-on kay ka, di ba, Nyot, ha? Mao nga, duhaon mo yun na mo palit kay tag-soft drinks, ha? Sino na naman, Nyot? Bayad ako sa ballpen. Ha? Di bandas bongbong ako soft drinks. Ay, twe. Ato ko sa classroom, to Chris yung. Saman, ani ka pa? Ayo, kuyog to, Nyot, oy! Tanan, Nyot! Good morning. Good morning, sad, ma'am. Doon na ko'y gamayng tuyo ninyong duha. Oh, yes, ma'am. Unsa ka na, ma'am? Unsa man di ay ang nahitabo din sa eskwelahan gahapon. Ha? Ang bahin tingali siya ni Tabong Lorita o ni Chuna, ma'am, no? Ano man ay, ma'am? Nanunungutan naman ka, ma'am? Dili na kinahanglan ka mahibaw mo kinsa ko. Ayaw, ma'am. Gusto lang sa may bawag kinsa ka, ma'am ba? Mahimuot baya ko aning tao nga gahi makasapot kay mapugsanon gyud kayo. Gusto lang may bawag kinsa ka, ma'am. Kung kinsa ka, anong interesado kang may bawag? Unsay labot ni mo gusto kong may bawag? Unsay labot ni mong Lorita? Silingan ra nako si Lorita. Silingan ba dahil niya? Nyot, silingan, Nyot. Kinsay nakasamat. Kinsay nakabunog ni Lorita. Gilangay ko ninyong tubag kay gusto mong mahibaw kinsa ko. Karon nga nahibaw na mo kinsa ko. Nga nung dili man gihapon mo musulti. Kinsay nagsamad ug nagbunog ni Loretta. Kana nga tawa, mamay. Hain. Kana. Giangilan pa siya. Oo, kanang misulti. Oo, na pa.
tay. Ano kinapungan pa ni Mami? Ni sulti Mao nang babayhana. Oo, mao na. Diba, girls? No. Salamat dong. Ibagnos man ganit ko siya sa simento. Ngano ang kakatingog nyo? Mao dito inahang Lorita. Lagi mo, Jun na. Na, girls. Imo tong ugangan, maabot. Abi nimo, miukok akong itlog, sariyang mitutok siya nako. Hait kay mga mata, murag gitusok-tusok akong itlog, mao tong miukok. Lukring. Doon lang siya nilang tuna. Ganun ka kamay mo pahawa ng eskwelahan na, oy, Tuna. Unta lagi. Dili unta ako may angay mawa din sa school. Kato untang sip-sip. Kato untang batignaw. Pobre nga Loreta. Pero wa na sa kuganahan ng eskwelahan na, oy. Bati aning public. Tuna. Naikagasto ako mga parents, no? Nga nang anhi man ko din aning public. Tuna. Kamo mga bati nga parehas ni Loreta. Anhi mo din. Tuna. Nga sasad ni mo, oy, nga naman mo. Naipapay sa imong luyo, oh. Taog-taog na siya sa imong luyo. Nagsigitan aw ni mo. Ay. Oh. May tuyo ka na ako, nang? Sabay mong tuyo. Kalain ko ni mong tinanawan, nang. Kinsa man ka? Ikaw mo'y kikaaway ni Loreta, day. Ngano nakailamang ka sa sip-sip kaayong dako, nang? Oh, ako. Nakatilaw to nako. Milagom ang naong adto. Tempa. Wa pa nimo matubag ang akong gipangutanan nimo kung kinsa ka. Salbahis na si Loreta. Ngano naibaw man ka, nang? Wa na'y batasan si Loreta. Naglagot sa kuan ng babayhana kay giaway ko niya. Gibinastusan ko niya. Gipakauwawan ko niya. Mipauli ko sa among bay nga milagom ang akong naong. Ug nasamad ang akong bukton sa iyang kinawrasan. Salbahis gid na Loreta. Hala, no? Salbahis ka na si Loreta, do. Kung mauna man nang nakabawas ka na. Katong iyang gibuhat diya nimo nahitabo sad niya pinaagi na ako manang. Niya si Mami. Mami! Ma'am! Animal ko din ang bayana, ma'am. Si Loreta ba? Kay, naikini siya ba, ma'am? Nakatilaw sad ni siya sa salbahis ni atong Loreta? Salbahis mo lang. Kay kunwa pa'y nakapugong na ako dito sa opisina's principal. Gimud-mud ko ng iyang naong sa simento. Nakabawas na lagi ka nang. Kulatahon ko bitaw, bugnoon ko bitaw. Di pa ngauras ko bitaw, hilak-hilak laging agi. Ha? Oh, nakabawas ka na, Sab. Kamong duha? Oh, kaming duha. Oh, kaming duha mo ay may kulata og may bugno atong Loreta. Mao nga nakabawas ka na, miga. Gilantan to sa mga bunog mga samad kay wa ka eskwela. Mayra! Mayra yun, tinood na, girls. Maayo kay kitabangan ninyong inahanog anak si Loreta. Nakabawas na lagi ka. Hasta sad mo, day. Mga classmates mo ni Loreta. Oh, mga classmate me. Ako na, sila mga classmates. Apilsan mo bunog ni Loreta. Oo, tabangan naman kulata. Maog yun, ilang kitabangan. Amiga, good naman siya na good. Correct. Maayo ra. Sige. Salamat sa inyong gibuhat ni Loreta. Mahimo pang mulamano ninyong tanan. Sige. Mahimo pa ko. Ay, okay ra? Sige, okay ra. Sige naman na. Unahon ako ning mga girls. Sige, girls, unahon mo. Kasi pagsamog naman. Salamat gud kaayo sa inyong pagpasakit ni Loreta. Salamat gud kaayo. Okay ra, Jud man nang. Kabawas na ka. Ang isunod na kog lamano sa pagpasalamat, ikaw, Tuna. Okay naman na. Salamat sa imong pagkulata o pagbugno ni Loreta. Yes, okay ra. Pero, pa ko matagbaw niya. Og ang last na kong lamanuhon o pasalamatan, mao ang mami ni Tuna.
Salamat kaayo sa imong pagpasakit ni Loretta. Oh, nagkabawas ka na niya. Pero parehas di sa akong anak na si Chona. Wa mi matagbaw. Pasakti lang ko. Matagbaw ra lagi mo unya. Oo, matagbaw ra lagi mo. Maura katoy akong tuyo. Adto na ko. Sige. Sige manang. Tanami, at doon ka na to ang principal. Dali na. Matagbaw ra mo. Tada mo kay may rakon ba? Oo, matagbaw ra lagi mo. Ha? Unsa to? Nasi mama ni mo diha? Taot-taot ng milakaw. Nga naman. May miari ka din na sa eskwelahan. Nahibumi. Kinangutan na sa itabo niyo Chona gahapon. Kinsa man? Babay? Lalaki? Babae. Babay? Silingan ko na ninyo. Ambot lang. Kinsa ka siya? Naa pa? Tao-tao na sa mga nakalakaw. Ambot. Wa ko mahibaw kinsa to eh. Kalimti na to. Uni, ikaw, kumusta na ka? Napay ka may hilanat. Sige. Balik ko baway. Bye. Bye. Kinsa ka ha? Nakapahuway ka? Oo. Diin ka ma. Nagpalit kog bukog sa karning baka sa merkado. Ngano man? Ning hapit ka sa eskwelahan? Merkado ra nga kong gilakaw karon. Magunsa man ko sa eskwelahan. Nangutan ako nimo, dili ka mutugan sa tinuod kung unsa gyud ang nahitabo dito sa eskwelahan. Maungawa na lang usab ko magpakisusi. Naisamin. Ha? Unsa to ma? Naisamin. Tanawang mga samad o kinawrasan sa imong naong, sa imong mga bukton o sa imong liog. Unsa man? Mama Tilde. Unsa na lagi? Nawa ang akong mga samad. Ang imong mga bunog o mga lagom. Wa na sab. Nangawa sab ang mga punog o mga lagom. Maayo. Muralag, wa ko'y samad og mga punog. Wa kyun o. Metam itchayid. Sumti igusum. Dili makasud ang akong huna-huna ngadto sa iyang huna-huna. Suwayan ako kusa. Obteni. Mil benedictionem. Pax me inum kiam. Dili ko makasud sa huna-huna ni Matilde. May kiatiman si Matilde. Doon na siya kiatiman ning kabhiuna. Mitam corpus spiritus Deus, Deus, Deus. Mecam corpus meum, mecam corpus meum. Mitam ratam. Una ang tulo ka babae. Isunod si Chona. Isunod ang inahan ni Chona. Isunod ang inahan ni Chona. Isunod ang inahan ni Chona. Una ang tulong kababay. Isunod si Chona. Isunod ang inahan ni Chona. Isunod ang inahan ni Chona. Isunod ang inahan ni Chona. Mitam matam ratam.
Kalain paminahon sa uwang ni ito. Karon minormal na ang iyang uwang. Nag-ul-ul na si Itom. Mura magdili-iro si Itom. Mura siya tao nga. Humo kay makasabot kung si Mama Matilde ang makiksulti niya. Nagmata ka pa? Si Mama. Katog na, Loretta. Naibaw siya. Ngawa ko matug. Pag nga ang mga suga sa imong kwarto. Mao di ay. Nagsiga pa man ang suga sa kong kwarto. Kiwaw na sad ko. Sige lang kung bangon aron may sige inom ang tubig. Ikadwa na kining pitsil sa tubig nga ako nahulot. Ay, kauhaw ba, oy? Inong uhaw man gihapon. Kutas kayo. O sige kong kauhaw. Laing pitsil na sa tubig ang ako nahulot. Kuwang pa. Mura lang, huwag ko magkainom ng tubig. Kuwang pag yun. Dawi, di man ko matagbaw. Wow, man lang kiapon. Kining pitsil. Tungabon ako ang tanang tubig aning pitsil. Ala, oy. Naunsa naman ko, ani, oy. Mura man lang may tubig akong nainom. Wow, gihapon kayo. Hello, Best Ellen? Best Daisy? Bay ka na nawag ka, Best. Ngano man ko, oy. Naunsa man ko. Ganihan akong gibati og uhaw. Nagsige na kong inom og tubig, pero murag walang gihapon ko mo inom og tubig. Uhaw lang gihapon kayo. Best, naunsa man ka? Maunsa ko, Best. Nisige ko ko. Naganagay kong nahurot ni tubig. Pero uhaw lang gihapon kaayo ko. Ha? Ano man ta, oy? Naunsa man dahita? Si Best Lori ka. Ganiha, nag-text siya na ako. May reklamo nga gibati niya ang dili masabot ka kauhaw. Uhaw gyud kaayo, Best. Uhaw gyud kaayo. Ako sa Best. Uhaw gyud kaayo. Naunsa man tani, oy. Uhaw gyud kaayo. Magkuha na sa kong tubig. Oh, lagi apon. Naunsa man day ko. Tawag na ko si Best Ellen.
Best, Lore? Naunsa man ko ani, uy? Best! Daga na kay kong nainom nga tubig, Best. Pero murag uwa siya ko makainom ang tubig. Best! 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 Binakuha nga ko diyan! Ah! Ah! Nagising ako, Dustin! Ah! Ah! Misiri sa tubig! Ikaw sa tubig sa ko! Daog ka nung sa... Ikaw na ko! Ilakog na ko! Pinakuha nga kong tiyan! Bigawa sa mga tubig sa kong ilong ng daugan! Nausa ka rin, sir! Uy! Kapasa ulit ko ang tuloy mo! Anak! Anak! Ngano ka man, uy? Nausa ka! Ha? Sige, magtawag mag-ambulansya, magtawag mag-ambulansya! Pater Micam Corpus, Spiritum Dios, Dios, Dios. Micam Corpus Meum Matam Ratam! Oh, nausa ka? Ngano ko? Naunsa ko? Mayo na siya. Mayo na. Nganong nagbasa ang kwarto. Anak? Anong basta magayo ko? Naunsa man ko? Anak? Nagtamko ko. Giuhaw ko na ko og mayo. Nagsige ko na ko og pinapagtubig. Pero, uhaw na gihapon. Mana. Nagsulasag sa tubig. Anak, lagay mo cellphone. Hello, Best? Best? Nagdamgo ko. Nagtawag ka na ko no tantulo. Nagdamgo sab ko. Mausap ka na akong gidamgo, Best. Ha? Nanawag sab ko ni Best Ellen. Mausap ko no ka na ang gidamgo. Pero ang akong kwarto, nabasa sa tubig. Hala ko, eh. Parehas kitang tulo, Best. Parihang nahitabo na tong tulo, Best. Unsa may pasabot, ani? Pawayo na kamong tulo. Aron ugma na usap. Muabot og kalit ang lain na usap ninyong pag-antos. Ugma, tuna. Ikaw na usap ug ang imong inahan. Ato na ko, Mama Tildy. Okay ka na? Oo, gaan ang akong pamati. Lakaw na. Mangutana unta ko. Unsa may imong gibuhat sa kong mga samad ug bunog? Kalit lang na ayo. Nawaog kalit. Lakaw na. Ma. Gitambalan ako. Tungod kay mas isog ang akong tambal kaysa mga bunog ug mga samad. Ilabi na gyud sa bisan unsang matang sa sakit sa tao. Sige, lakaw na. Ato na ko, Ma.
may mahitabo na sa nila ni Chuna ug sa iyang inahan. Lor! Lorita! Lucrecio, naana si Tony? Wap. Pero ayaw sa sorry to. Si Chuna og iyang inahan sa gate. Mao gisugat ka na ko aron di tikap sudlon sa. Wa man ko isa nila Lucrecio. Ayaw lagi sa. Ako pa mangani ilang gipasakitan. Patuo ba? Ayaw sa suod ba? Nila na nagpadong din Awa na. Ipanjo ka nila. Sagdi lang boy. Muagi raman ko nila. Hoy! Bastos! Ignorante! Muagi ko, palihog. Ayaw mo pag-alis sa dahan? Gingnan ka nga hunong una kay makigsulti minimo. Bastos ka gyud. Namiagi mo buwan oy. Buwan ka. Dada siya sa gawas sa eskwelahan. Kuyura siya. Uso na taon, oy! Uso na taon! Maluhoy mo, Lorita! Maluhoy mo! Lorita! Mikam corpus meum. Mitam matam latam. Day, huwag yun mo maluhoy taon, day! Bilang na ko na yun! Huwag yun mo maluhoy na ako, day! Magpagaling ka. Day! Kalaya taon ninyo! Daw sa man mo Lori. JC Ilan. Nanakibuyan na ninyong animal. Best! Best! Ano nagsuka mo? Ay! Nausa mo! Nasa buho! Nasa kayo! Nausa man ni sila, oy! Tubig! Hoy! Girls! Balik mo, Mare! Naunta to tila! Balik mo, oy! Naunta man to tila, oy! Ikaw mo'y nakaingon na ini! Gusto na itaw, Chuna! Maluoy ka itaw! Gusto na! Marika! Marika! Day! Maluhoy taon mo! Ayaw na na yung bugnuha taon, oy! Daylor! Pinaluyan mo, Daylor, oy! Chuna! Maluoy ka itaw! Aray! Ay, kakatol! Ano ka? Ay! Sa manay kakatol! Sa musuda, mag-iiso mo sa katol! Kikatag ka sa katol, ha? Kakatol! Ako sinin na sa katol tayo! Uy! Bangko na! Wala, gibangko na! Hubuon ako kung sinin na! Wala, gibangko na! Gubos yun ang kini! Kakatol kayo! Kini! Bauna ni! Induta! Magubos ako! Ay! Huwag kay labutan! Ay! Magubo na kaila! Kakatol man! Uy! Wala! Iwan na ako sinin na! Uy! Yat-yata ni mo panty na! Hoy! Wala! Naghubo na ba ito? Nagburnis mo taon mong duha! Uy! Nautang Mami, mo! katol kaya ko lawan! Uy! Ayaw na! Padubo ko na hubo ninyo yung panty! Ayaw taon, ha? Ayaw sa taon maghubo sa iyo panty! Mami! Ayaw taon! Ayaw! Uy! Buko! Ayaw! Maluhoy! Uy! Maluhoy taon mo! Ayaw paghubo! Maluhoy mo na ako! Ayaw paghubo! Uhipan! Uhipan! Oy! Lucrecio! Unsa man iyasa akong liog! Uhipan, San! Uy, anulog ba, San? Wala, nagdagadaga ni tao nang hinahanong ka lang sa campus ka ng panty. May syuna ngayon. Iyang mama, uy, at yatag panty ang mama. Luya siyang mama. Nagkagubo tayo sa eskwelahan, okay? Sige, magdagadaga niyang mama, o syuna. Wala, Lorita. Diara ko, Lucrecio! Naraman ka niya. Nana ka mula sa suksod. Nana. Bayo noon, ikarga niyo sa Juna daw sa ambulansya. Rumadaan sila
sila sa ospital. Kung masusi ng mga doktor, nga nung nakalitan silang nangatol nilang kalawasan. Ang tulusap nila ka classmate, sila si Lori o si Disi o si Ellen, nangawabod. Nagpaninggit og tubig kay Giuhaw. Doon natin galing kanto ni eskwelahan, oy! Lor! Loretta! Lor, gitawag kang Dominic! Ha? Gitawag kang Dominic! Dali mo rin! Sud mo! Sige, Ben. Paglingkod mo rin, Ben. Gagandam na kong pabugla o cake para ni mo, Lorita. Libre na, Lor. Libre. Dili gusto Lorita si mong giandam, Dominic. Ako lady dispogana, Dominic. Dominic. Wa problema. Dali. Kini, mauna ni, lami ni. Magkaikabaya na to. Ano ay, awa, oy. Awasab. Awa sa na lami mo giandam, Isusi ang mga sinilang gipangubo ng tuna. Kusay ang inahan. Doon na pinag ko mga hulmigas. O doon ay tagsa ka mga dagkong uhipan. Sila mga hinubo. Naglibog sila. Kung diin tugikan. Ang tulusab na to ka mga classmates. Nagkapahuyan sa kuno. Hapitan na sa eskwelahan. Bisang ganyan mga maestro. Marumuto. Doon ay mga diliingon na to. O ingkanto sa eskwelahan. Lor, naminaw ka na ako? Tony, naa si Mama Matilde. Hain? Naa sa may gate. Nagbarog. Lorita, mauna siyang miyanhi kagapon sa eskwelahan. Nangutan na mo bahin sa gubutin yun ni Chuna. Siya si mama ni mo Matilde. Pero, nganong niingon man siya nga inyo siyang silingan? Ngano, Lora? Ngano man siya maangkon nga imo siyang inahan? Ako siyang duulan. Makuy ko ni mo. Dili ka lang. Siya ding inahan ni Lorita. Di alagi ka. Kinsa ka ng lalaki ha? Kanang imong gikasulti dihang miabot ko din sa gate. Akong classmate, ma. Nganong ni amang ka, ma? Ako'y imong giani. Dunay nahitabo din May ambulansya nga misulti ni sa eskwelahan. May gisakay sa ambulansya. Gikuha sa ambulansya din sa Sunda. May nahitabo na pausab din Lorita. Nga dili ang volleyball ang hinungdan. Ma, mugamit ka paghihapon og tubag. Nga ang volleyball mo hinungdan sa laing kagubot karon din sa eskwelahan. Nakakita ka? Nakasaksi ka sa nahitabo sa tulo ka mga classmates ninyo ug sa nahitabo mismo ni Chuna ug sa iyang inahan? Oo. Pauli na ko sa ato. Mura ka to'y akong tuyo. Sayog pauli. Ayaw pahapit-hapit. Diretso gyud pauli. Kay huwaton ka nako. Magsulti tag maayo. Amping, anak. Misamot na ang kibati kong pagduda ni mo. Mama Matilde. Ayaw na ko ihatod. Di man mag-abo sa inyo, ha? O gihapon. Distansya sa inyo, ha? Nga manaog ka. Dili ko, Tony. Ihatod lagi ka na ako. Di lagi ko musukot. O, ikaw? Naghuwat ron ako kay makigsulti siya na ako. Labing siguro, apil ka sa among istoryahan. Kay nangutana siya bahin ni mo. Kinsa ka kuno. Kay nakakita siya nato nga nagsulti ta sa kantin. Mingon ka nga usa ko sa inyong istoryahan. Sa to pa, doon na pa di mo ilang istoryahan. Daghan. Usa na sab-ani. Mao nga. Nganong man siya mo angkon nga. Ako siyang inahan. Nganong milimod man siya. Unsay hinungdan. May pangutana sab ko niya. I hope nakasabot ka. Nakasabot man. Oo, tana. Mangitatag si kuling mong kasakyan. Ikaw, Sab. Pauli niya dayon ha, kung makasakay na kong tricycle. Ma? Sud kay atong sirhan ang pultahan. Maayo kay gituman nimo nga akong giingon nga mosayo kag pauli. Lingkod, anak.
Ma, may ato ka dahi gahapon sa eskwelahan? Dito ko. Nganong wa man ka magpaila nga ako kang inahan. Igo ka lang maingon nga silingan ka lang. Nga naman. Aron makaduol ko. Sa tulo nimo ka mga classmates. Aron makaduol ko nila ni Chuna ug iyang inahan. Aron ikaila-ila ko sila. Aron makalamano ang akong kamot ngadto sa tagsa-tagsa nila ka mga kamot. May nungdanon kaayo nga makadapat ang akong kamot ngadto sa ilang mga kamot. Naglibog na sab ko, Mama Matilde. Tungod kay wa ka mo tug-an sa tinuod. Tungod kay maura ka to ang paagi aron mailhan ko sila. Nga mo'y nakasaog, nakapasakit nimo. Nakasaksi ka ba? Kung naunsa silang nagpasakit nimo? Mama Matilde. Unsay imong nasaksihan. Unsay mo nakita nila. Naunsa silang nipasakit nimo. Nauman din kasi mong ibuhat, Ilsa. Human na. Doon na si Ma'am Susi, o si Chuna. Nga naman. Basta doon lang. Ano magkita ni mo ang atong agawon o ang iyang anak. Kita ka? Ha? Ano? Naunsa naman taon mo, Ma'am Susi, uy? Chuna? Okay. Katol kaayo, Elsa. Uy, hunong yun ang kakatol. Mami! Naitambal sa doktor. Naitambal sa doktor. Pero wa lagi. Wala lagi gwa. Katol man lang gihapon. Katol kaayo, Mami! Uy, epekto ang tambal. Ay, Katol. Nangasama na magmaayo ng inyong kalawasan o sige kinaw. Hastang inyong mga naong, oh. Nangasama do kinaw. katol kaayo. Katol kaayo. Pero magibarang mong duha? Unsa to? Maragi barang gid mo. Na ako'y kailangan mananambal sa barang. Kinsa man? Si Amanda.